Si Kristo gitawag siya ang Ginoo kagahapon, karon ug sa umaabot. Pasabot way matago niya ang gahapon, mahinomduman niya ang nangagi, hibaw-an niya kung say mahitabo karon, hibaw-an sa niya ang mahitabo sa umaabot. Ngunang gisultihan niya ang iyang mga apostoles nga kung magpadayon gyud og sunod sa iyang pagtulunan ang usa ka tawo, moabot gyung panahon nga siya patyon. Saman, musunod mo sa Ginoo. Anong wa man mo mutubag og klaro. Musunod dili. Nya musugot mo lutoson og patyon o dili. Na. Kay kita ra ba lahi gid kay tag panghuna-huna. Atong huna-huna kun magsigi tag sunod sa Ginoo, hatagan tag maayong kinabuhi. Hatagan ta og panalipod. Mulambo ang atong kinabuhi. Nya ato day nang i-relate, mudaghan atong kwarta. Ana, mulampos ta sa atong mga tumong, mga malinawon ta, mahiusa. Ana mo ginay naata magtan-aw sa mga kanabang gitawag natog ideals in life nga mao'y ihatag sa Ginoo. Pero ang gisaad sa Ginoo siyang mga sumusunod, panganon mo sa mga lubo, kunis-kunison mo. Nya unsa man yang giingon, kinahanglan mo nga magmaigmat sama sa bitin o sa tiyang giingon magmalumo sama sa salampati. Mga tulukibon nga mga pulong sa Ginoo, igmat sama sa bitin, nya malumo sama sa salampati. Unsa man ang igmat? Dali nga matikod, dali nga dali nga makamatikod, makabantay dayon ba? Mao na igmat samas bitin. Igmat siguro ng bitin, o makay ko kahibawa ng bitin. Makamatikod siguro dayon na. Nya malumo sama sa salampati. Unsa man na? Malumo di gyud masuko. Kana sa ato pa, igmat ka nga magbantay nga di jud masuko. Kanus amon ta masuko kung lutoson ta. Kana suko kita na, latoson ta. Butang-butangan tag storya. Sawayon ta, awayon ta. O patyon ta. Suko kita na. Abis ang ganing dili ikaw mo ipatyon, ang imong igsuon, ang imong anak, ang imong ginikanan. Di ba? Suko kay muna igmat gyud. Ang imong bana, dili patyon, lipayon lang sa silingan. Suko ang gani ka na. Wa ginapatya, giluya ra na siya. Di ba? Di mo suko ana mga asawa. Or ikaw bana, ang imong asawa gilipay sa imong kumpare. Di kam suko. Ing kasuko samot na gyud dagmalan, daog-daogon, patyon. Na pagbantay mo na tanaw na to ang kinabuhi ni Kristo, igmat kay siya. Sa dihang gilotos siya, gidaog-daog, gikulata, hangtod gibitay sa cross, malumogin siya, wa gyud masuko. Ang iyasang inahan, igmat sad, nakabantay dayon, nga di gyud ko magpadala sa kasuko. Nga naman, kini manggog kasuko, gideclare ni Kristo, nga equivalent ra ni siya sa murder. Kana bang mupatay ta? Ingon siya, giingon sa kasuguan kaniadto ayaw pagpatay. Di ba na amnas 10 commandments, no? Pero niingon siya, pero sultihan ko kamo karon, ang masuko sa iyang isig katao, ibanlod sad sa impierno. Kanang kasuko o kanang pagpatay, parihara na. Nya, pila kabok ninyo din ang
niagi nagkasuko taas ang kamot. Nang niagi ba nga nasuko mo? Oh, kamo mga murderer, mga kriminal. Sa mata sa Ginoo, usahay ra ba ng kasuko ipagawas? Usahay ari ra sunahuna. Bara karon no, may siguro nangasuko na muna ko, no? Sige mo gingon, nasaan, balik na saan. O na igmat. Diri sa unang pagbasa, kuan gid sa Ginoo bagi pinaagi ni propeta Hosias, giwarningan gyud sa Ginoo nga ang mga tao di ay kinahanglan gyud mag-usab, dili mosalig niining mga gahom ug mga bahandi sa kalibutan. Muna ingon sila diri, dili pasaylua kami Ginoo nya, dili makaluwas kanamo ang Assyria. Pareha na karong makaluwas sa Ukraine unsa man ang NATO, dili. Ang makapahimong malampuson sa Russia sa iyang tumong ang iyang mga armas, ang iyang pagpatay sa mga tao didto sa Ukraine, dili. Muna dili makaluwas namo ang lig-on nga mga nasod sama aning Russia, Ukraine, NATO ug uban pa. Di ta mo angkon ana. Ang makaluwas nato mao na ang nagbuhat sa kalibutan nga mao ang Dios. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo. Ay sa una god makatungtong kag kabayo murag hawd na kay kastanan. Mga dato sa una kabayo gyud sakyan. Nya karon mga jet plane na nakay kaugalingong eroplano, na nakay kaugalingong barko, mga sakyanan nga nindot kayo gara sa kaistanan ng mga tao, kana mga motor nga dagko kaistanan nakusog eg tingog, daghan na kay na sila ron magkuyog-kuyog. Nas una nakasa gyud ko sa una na wa ko mahimong igmat, gasakay ko sa among motor ba kay among service sa unang Edgar kaniya tong driver ana mang motor kay habal-habal driver man na siya. Gadahain taon mig ubay-ubay ra ba to among kolekta gisod og sako nya ibutang ba sa kaning anis tangke ba TMX nga motor nya sikit kay traffic. Sus kalit bitaw diri sa akong kilid kana bang hait eg tingog nga motor ba hing ana ba mo jingjing ba. Sus perti mo yung kusuga kay mura bata siya naglagot ing ito nga traffic nya diri nag-kilid sa among do ingon siya jing igking ko iking niuna din siya ngadto ana din kong Edgar may ratag mabangga nakapanongo ko ano ba mga inana nya murag hawd kay ba hawd kayo nga ubertik pa imo nga amo nang perting daghanang patay na ron ana nila ay ano bang magdag motor hawd na kayo hapit na lang murag wake kamatayon buak ding ay pagsaliga na. Mao nang pasabot sa unang pagbasa. Mao na si Kristo ming hatag nato og paagi unsaon pagpuyo ang kinabuhi. Unsaon man kinahanglan tang kamaog yung magpakamatay para sa uban. Kana bang hutdo nato ang atong kaayo hangtod sa kamatayon. Dili nato usik-usikan ang gihatag sa Ginoo nato nga maayo. Kay usay usik kaayo ang maayo. Ang atong gidala, ang atong gisigig paambit, ang hinatag Ginoo siyawa, kusmod sa naong, yaw-yaw, siging libak, siging pamakak, mga sayawa man nya mao'y atong paboritong sing hatag, mga malaway nga buhat, ang mga sala ba? Gugma anang kwarta, kadaw anang kwarta, mo'y sige na itong gamit. Ang sige noong hatag, kanang itawag og charity, generosity, kuli kaita, murag ungot kaistanan. Una, sugod atong Domingo, maligya tag slat para ni Venerable Chupilo Kamomot. Aw malipay-lipay man sa noon ko. Kay karon as of yesterday ni abot naman og 777 atong halin.
Oh, pakpak. 777. Naman naingon sila nga kana kunong 666 ngilad kuno na nga numero kay numero kuno na demonyo. Ang ato dili sad Bishop Chupilo Kabomot man 777. Perfect na number. So inautunta nga mahurot ni napay 6,223. Ug ato ning tan-awon dali ra man siyang mahurot. Pero unsa may ato ding hunahuna bisan ako usahay di kong palitoy kay krisis kayo. Unsa nalay akong kanon? Unsa nalay akong ipalit og ibayad og kuryente? Unsa nalay ya para ba ning padung ra ba nimo eskwela sang kuan? Unsa may akong ibayad? Ana ang ato kabalaka, no? Kana sa pagpalit pa lang nagslat. Unsa nakag-ingnon ka nga ihatag ang imong kinabuhi para anang imong silingan nga adik pasak-an as inyong balay papuy-an na diha nya atiman na. Sagot ka kanang ex-convict nimong silingan nga tulo ka buk gipatay o gi-rape pagsuod sa prisuhan karon wa nay ni angkon ana nga pamilya, sige lang taw naglakaw-lakaw ngitag pagkaon pasudla nas inyong balay higugmaan na samot na. No. Ano inyong mangkong tutukan? Mao na, ingos Kristo pagbantay gyud. Igmat gyud. Igmat pasabot hain man ang sugo ni Kristo. Unsa may angay tumanon? Unsa may angay buhaton kada adlaw? Igmata kay basig ang gasugo nato mao na ang yawa. Wa nakakabantay nga sa sige nimong pangural sa imong balay, yawan o na di ay ang tumong nimo, ang kadaw na di ay, ang kahadlok na di ay, or ang kasuko. Kaya usahay ra ba ang hinungdan aning pagpangural? Kahadlok, sunod, kadaw, sunod, kasuko. Mao ni ang mga yawanon. Pero mangural ka, aron mahapsay ang daan, nya maklaro ang kaning imong tamnanan, nga ini ika-ani nas imong tanom nga wa makaon sa mga kanding o mga baka diha, imo dayong i-share ngadto sa imong silingan. Kana nindot na kay pag-preserve, pag-nurture. Para gud nang tanom, igtanom nimo gamayng tanom, imo nang koralan, di ba? Aron dili kanon sa hayop. Pero ini kadakos bunga, imo nang ipaambit. Dili na mo ingon ako'y gagatiman ano panguha mo ng buang mo pusilon tagyod mo ayaw dauta na, di ba? Kanang imong anak imo mo nang gikugos-kugos ana imong gipasuso niya karon kay 13 years old 14 years old gusto naman nga lain ay magkugos-kugos niya, masugot ka o masuko? Anang manguyab na ba? Masugot dili? Tubag dili, buangon ka. Ang di man ka musugot, nagasa man na ang pagpanguyab, gugma, gasa man na ang imo hinong itudlo, day, dong, kinahanglang igmat mo ha, igmat, meaning, ayaw gyud pada sa sala. Kanang sulob-sulob anang short inday nga mubo kayo nya mukuyog kas imong uyab kanang sleeveless dire or kana na lang spaghetti pakita-kita anang imong pusod ayaw kumpiyansa ana kay naay daghang bitin diha nga mas igmat pa nimo ana tabuni gid na tabuni na tanan nya kadang hikap-hikap igmat gyud kaday nindot man na siya pero igmat gyud. Kay once makahikap na, murag yun nag-alimatok nga di na mamuhi. Hangtod, matagbaw. Mura sa kong nakasuway, no? Suway ko, nas panagsasuna. O na, igmat ba't mo na itudlo? Ayaw tudlo, ayaw panguyab. Nabuang ka diha, nagasa nas Ginoo. Tudlo unsaon, paggamit. Nya ma nindot man gyud kay ihikap ma nindot man ihalog-halog sa antos mo nay gitawag og antos
Ingano mag-antos man moabot kayong panahon nga maminyo ka, at least kamao na kang moantos. Siya ngano man din ang minyo di na magsigilag halog-halog kunya lami kay tanan ingon sa dili galabi ang antos. Nahibaw ka nako karon kining inyong amahan, porti na nakong antos ani. Nya mo verify man ang imong anak nga pa, tinuod nga si mama nag-antos na nimo siya, dugay na sa kung gaantos anang animal mong inahanday. Pero tungod kay nahigugma man minimo og 2 months Ginoo, nindot baya di ay nga mag-antos ta aron mo higugma mo na sugdi na karon. Unsa man pag-antos sa mo nag-uyab, way hikapay, tinutukay lang. Wala haron limpyo ang hunahuna, virgin ang lawas, pure ang kasing-kasing. O, di ba? Kanay itudlo. Wa mo'y ayo eh. Sige na, nindog na ta.